Humana mga bay, muna niya itong finished product. So, plaster na siya, yung linya, padrong dire. Giputos na to siya og electrical tape mga bay. So, ayan mga bay, natay bagong vlog na pod karon. So, atong gamit Phyto nga ignition coil. So, kita niyo na Phyto na siya mga bay. Pang Sniper 150. So, ang problema sa Phyto mga bay, ang yung issue ani, number 1 is kuan mga bay, mabasa. So, gahi kay sa pandarong ganang maulanan. So, nakoy style karon, gwapo po ba ni bago pa. Kung gibungkag mga bayo, nawar ko na mo ni si sulo day sa Phyto, tanawar yung wire gagmay kaayo. Gagmay kaayo. Kita mo siya na. Kita ba? Ito siya ay zombie. Itong ipaklaro. Focus na to. Basta makita ninyo, gagmay kayo ang wire. Dahil akong plano, itry na kong i-booster ni mga bay akong stock ignition coil. So bali i-booster ko ni siya kung musalir ba. Testingan to paandar kung musalir ba siya mga bay. Try na to. So may maghawid sa tong video, ato na lang tabaho ni kung mutisting ba yanar man nato niyo. Awato na nato ang porma diri mga bayo. Asa ang pula ag ito man so pulag ito naman po do. So balian na mahitabuan ni. So i-try na to mga bay kung kini mutis mo andar bagid ni. So karon mga bay nasumpay na nako. Amo ni akong gidiskarte temporary lang sa ani mga bay. Temporary pa nako. Makita ba ninyo? So temporary pa nako mga bay. Sa Phyto ni siya, kani siya sa split fire ning kaning tensioner din kani sa Phyto. So Phyto to ignition coil ra. Kani stock ignition coil nato ni. So testing nato ni mga bay kung nabay kuryente. Start nato. Nabay kuryente dire sa nga side. Piti-piti. Nga side ta. Tanggalan na itong spark plug daan mga bay. So dara mga bay, tanggal ang spark plug. So atong testing mo kung nabay kuryente, magawas. Hihihi. Excited ko mga bay ha. Nabay kuryente, magawas. Start. Focus na ito kung nabay kuryente. Agoy na kuryente mga bay. Kita ko kuryente mga bay. Hello, kita ko kuryente. Siya ito sa i-focus. Start. Agoy na kuryente. Palungo na to ha. Palungo na to. Kita ito kung sa kuryente. Allah. Allah. Lagi kuryente mga bay. So titistig taod. Haha. Nay kuryente mga bay. Okay gyapon nga diskarte mga bay. Nakasuway ko nakauna-una ra ko ani mga bay. Iduha na ko ang ignition coil kung pwede ba. So pwede. So testing nga taod mga bay ha. So mga bay taod na. So start na to. Uy, mandar. Sarap na itong battery dahil. Sarap itong battery mga bay. Kurinti man. Ay kurinti mga bay. Siya maayo magdikit. So palayan ito ng isa. Ano siya? Hindi maayo magdikit mga bay. So diskartehan na natin naral. Andar. Agoy ni andar. Sila mga kaya nagagawas kuryente tataro na i-fix ko na aga ni ground mga bay. So ito sana i-fix mga bay at least sakandar siya. So ito na i-fix ito ng plastaron para nindot siya o kuha mga bay.
So at least nya ako ning pag fix ani mga bay sa diskarte na ipakita gyapon ako. So at least under siya. Murag lami sa kuryente mga bay. Murag buhapog kuryente to. Yeah, mga santiwason mga bay. So karon mga bay, na-plaster na to. So mo na itong diskarte. Mana. Pero baluton pa nato ni sa mga bay kay murag ground ni siya diri oh. So baluton pa nato ni electrical tape. Ipakita lang nako kung sa kong diskarte. So kamo na bahala di sa tumoy. Kamo ni bahala di mga bay kung sa inyong diskarte basta kanang dili lang sa magdikit. Di lang gid magdikit tong diri. Tong duha ka wire nga nakita niyo ganiya. So mo ni Phyto ignition coil combination sa stock ignition coil. Sa toy pati stig start. Kaya bisig maingon mo dili legit. Toy pa start ha. Start na to. One click. So magpiti-piti sa mga bay tungod kay duol kay siya. So dapat ipalayo na to siya. Oh. Palayo na to sa spothaw. So ipaduol na to sa spothaw mga bay magpiti-piti. So legit one click. So diskartehan pa na ko ni mga bay nga kani dili tabunan ako ni para dili kayo magawas yung kuryente. So power kay mga bay. So testingan nato ni balot din ni start na to. Kung napag magpiti-piti sa mga bay oh. Kadungog mo piti-piti. Dili siya maayo. So iot na to. Tapos ang baluton dayon okay na din siya. So inaani akong gihimo mga bay. Pero baluton pa na ako ng electrical tape. Dapat na may mga inaani mga bay. Daghan man ko. Kini so double ni nagyapon ni siya inaani nga klase mga bay gibutan ako daraw pula. Para iwas good. Ako din siyang itay. Kunin siyang baluton og electrical tape. Para nga safe gid siya mga bay. Kumana mga bay, muna niya itong finished product. So plaster na siya, yung linya padrong dire, giputos na to siya og electrical tape mga bay. So nakita mo ganina nga nakabutang ani nga klase daan. So padung giputos og electrical tape dire nakaposisyon padulong dire ato ang stock ignition coil. So kini Phyto stock ignition coil atong gi-combination mga bay. So start. So ganina ni mga piti-piti tungod kay wala plaster karon. Na natod na pagpipiti-piti. One click. Ang nindot og minor mga bay. Wala na piti-piti mo bati ano. Kanang gawaliga ground. Wala na. Wala na mga bay. So normal na diri sa injector nga tingog mga piti-piti mga bay. Sa to'y revolusyon. Muna yung iyahang tingog mga bay. So the best na sa kurente. Mga bay, nindot ki paminanan tambutso kay murag na mo rang. Karang ating mga bay. Murag na mo back up na kusog na kuryente mga bay. Lagi limit mga bay kay stock isiyor man ta. Kamora na itong ma-share mga bay sa itong vlog karon. So dual ignition coil, Phyto o stock ignition coil atong i-combine. Radar G, FI ni mga bay. Testingin yung mga FI na. Kamo na diskarte basta kay nakita na mo kung yun saan ako pagbuhat mga bay. Kita-kita ta sa sunod na to video.